bayad lang siya. Bayad is the king. Sweet na pagkuhan eh. Ayo! Asa magaling si Berto. May tagmasuro ito dali kay para ka pamaray ta. Berto, magkamay tao. Ayaw nagtabang, hatakan ka na yun. Huwag kayo, ikasulti ni Berto. Wapo, may problema. Ambungan, naong may problema. Kung way manaway, sulte kay magkabandaan na. Portahan, wapo. Ikaw! Cha! Nautuhan ka man lagi ron. Ngating trabaho naman ron mo. Lala na sa gano. Yaoy, si pamantay niya. Tabangin nung naslaura niya. Malimpyo na. Bahay, bisitaw niya. Ay, sosyo! Kabaw na ko mo. Na, kung sa nisiyang ito ay. Kanistiyo ba? Klaro, kung nida ko ning gusto ni Kuan, uy. Berto. Sus, mura bagitipos ang nong. Mura gwapo. Pasagdain na siya, oy. Di siya makabuot na ako. Ikaw, tikla. Mas may na lang ka, kamo na lang ni Berto. Kay bagay man kayo mo. Kay kung makaanak mo, gwapo kayo mong labas og liwat. Murag ilagang paut. Ikaw, gid ko, ha? Ikaw ba nagigit ka magbinuang na ako? Tiba-tiba ka na ako daw. Oh, ito may sa kasinaw sa mong upaw. Huwag yung ko'y laing giguma, kundi ikaw. Sakay! Alay! Sakay! Alay! Sakay ba? Oh, manood. Sakay! Free ride ni! Pwede tika, abot dito sa gawas, ibalik na sa dakong sud. Isuroy-suroy tika sa tibok kalibutan kay kamong mga kaliwata. Pinangga kay tamo. Saan? Dila! Tuyok-tuyok tika noy! Tuyok sa kabuang mo? Lubagon ko ng liog ni mo, matuyok ka nun. Kailangan sa nimo ni Turoy. Imong lubago ng akong nagmalubag ni. Mag-atras na ako maglakaw. Bitaw na pahimos ligin ni Hikliyon. Ni ako'y promo, free ride. Gawas nga free ride. Di ka mapiti, suklian pa yun ikaw. Bagkain sinsiyo. Mao ni akong promo ron, pero para ra sa inyong pamilya. Way labot lain. Sige na, Noy. Sige, sakay na. Bukal-bukal ya, ha? Sakyo ko ni mo mong tarsikan. Nilaan pa manis mong naong. Kita gani ko ni mong pasakyo ni mong Laura diri. Sulutan ko ni ligit. Hasta imong tuhugon ko na imong liog. Ay, mura pang barbecue. Ay, sadana, Noy, uy. Sa kalain na yun, Noy.
Kining ako noy serbisyo publiko manggunay noy. Ipakita ta ang paghinigala ay ba? Parehagod na lang mosimba ka. Ipakita ang panagdait pakigdinaitay ngadto sa imong paghigugma sa imong isig ka tao. Inana noy. Nya kinirabang akong bisikleta noy. Mukalit na mighunong o baka kitag mga beautiful. Ilom dia. Langay-langay ka muna nako. Sakit na imong bisikat daw sa pera. Manuyo man di. Mapay pasakyog pre, mapay magyaw-yaw. Kalain. Mapay pasakyan, mapay masuko. Nagsako na sa tawangan nga na. Ilang. Kabawas na kuno mo, papaturuhan na. Mahimo gay tikang ugangan na. Panggaon dito kay maayo, papaturs. Unsa naman? Unsa man? Mudata mo? Hindi pa malapas ang among listada sa imong listahan. Ah, gusto kang tanaw? Unta. Ha? Gani. Gani, Peter G. Ang gamay-gamay. Unsay gamay? Pa may sumpayan na lagi diri. Oh, may unsa may bot pasabot nimo? Balihas ta. Ay, Ya baka ang apo-apo, ang apo-a. Tata, gamay ra man ako nun. unsay gamay? Ako lagi ito. Kano sa magalas niya ta kato pangyaging si mana? Sige lang gud gaon. Pikihan gumiron. Ako nakadata na mga kwenta. Naplat Ah, na. yes, komentara. Oo, anya. Oh, nya, pila ka adlaw wala ka data? Sa kinangod kay ang akong usa ka pamilya dito gigutom na lang sa. Uy, ay mo labot-labotan na imong pamilya na nimo. Ako pa mo responsable ana? Data. Ikaw sa gani. Talawag na mo ako. Kana kung ni-street maunta ka sa tulo ka adlaw. Para makarinyo unta ka. Unsa wala pagrinyo ana? Nya, sobra ka di miron ka balik nimo. Balik? Ha, baliw mo ng liog niyo. Ang man na am. Dili. Hangyo. May ilag kami mo hangyo. Kung ako'y mo hangyo, ma-amnesia dahil mo. Tanay kay tingin kanya na nato. Oo. Hangyo agani na. Aray! Hangyo agani tag babae. Ito ko niyo buhat ha. Pagkuhan ka mo sa ikasikat ha. Sige ka lang. Sige lang mo. Ataw ka na uli ha. Roll. Action. Tok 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 tok. Puyo karo. Kalma lang sir. Ay. Rolling. Action. Kumo sa kikay gawda. Liwat kikay na. Sanding dia. Jo. Nagdahan ka man lagi ron. Nating trabaho naman ron. Jo, baya ka ba? Ako ni mo do. Ay, hindi ko man tay. Pangin mo sa laon na niya. Kaya trabaho niya, protection ay sisa niya ron. Ah, unsa na rin balaya, way tig 100. Rolling. Action. Wapo. Huwag manaway. Ang ugi apo. Huwag manaway. Rolling, Action. Pero now may problema. rolling, Action. Wapo, may problema. Na. rolling, Action. Now may problema. Huwag manaway. Kung huwag manaway. Ay. Sila, restoran nito. yes, diba? Rolling, Action. Wapo, may problema. Naong rin. Problema, huwag manaway. Papaturs.